Ipil-ipil ito eh. Ano ba ito eh? Tambay ra kasi nga ron. Ay kuan man, ulan-ulan. Ay trabaho niyo. Bukot habol kay tugnaw. Na budget pang pasiminto dai. Masin na napuno na pong bulsa. Nagisod na pong bulsa. Alam mo tong dalan ni dagko yung bato. Ay kung kuan mag manhaol dili bes kasada mo agi lay to ba tuyok kay no. Dalan yung magi katong karaan. Dagko yung bato. Amutan bagay karon na sige ulan-ulan na lubong-lubong ang kuan. Ay kalapok. Masag liwat na niyo. Layo po itong dalan o ano eh. Tawa na, subayo ni mo ito, magkabayo ka. Tuyo kayo. Tugnaw kayo, kaya buntod, nabunturan. Mga gunay pinakababaw da. Pangita na lagi, gasawa. Wala kayo makakus-gakus dia. Natin mong chicks na katong silingan ni mo. Ito dolra. Ano nito ba eh? Dito na dahil.